Rita Serels nga kaning kalabidad kasuko sa Dios nya kining pinadayag 3:12 nga bagong pangalan sa Ginoo moagi og tulo ka mga yugto. Muna hinuktukig malandungan ninyo nga ang representar kini sa kumplito nga mas laom mga pagpahayag sa iyang pagka-Diyos o sa iyang katapusang kadaugan ingon nga hari o hukom. Ang pagdawat nini sa ngalan o sa katimaan igsoon o mga binati kong kapalures o mga viewers sa pagpanag-iya sa personal nga relasyon hukom tali kang Kristo ug sa matinud-anon gyud nga pagtuo ug manunuo. Apan karon gipaila siya pinaagi sa mga tao sa iyang gipadaigan pinaagi sa iyang gahom. Pinaagi sa Espiritu sa Amhan, Anak ug Espiritu Santo. Muna mga binati kong kaigsunan nga kaning kasuko sa Dios sumala sa Isaiah 24:19-20. Ang yuta labihang nga buak